Ako story mga igsoon. Gusto na ko nga isulti diha kaninyo. Bahin sa akong pagkatao. Sa una man god, sukad sa akong pag high school, ang akong mga classmates sa una, mga amigo, magsigig hagad na ko og inom niya. Kabaw ka nga ako, di ko mo inom yun kay kuan mo inom man ko pero kuan kining mamili kog inang imnonon nga ang ilang ganahan kay kana mang mga imnonon nga di ko kasabot nga kana bitong malipong imong ulo nya inosente kay ako atong time kay natawa magud ko nga buutan ko nga kuan mo na nga tungod sa ako ang pagbalibad nila uban sa akong mga classmate sa high school di naman nagad na ako ang uban palayo mao nga wala kay ko yung mga amigo na kay kasagaran nila god muinom man mo na nga nakahunahuna ko kadugayan akong pag-graduate na masulay ko og inom-inom para sad makaingon sad sila ba nga dili ko kuan ba dili ko KJ bitaw kay akong nahuna-hunaan nga kung kabalo ka mo uyon-uyon sa uban na kay mga amigo ana mo to ni sud ko og inom-inom niadto kog mga imnanan pero atong time ba trabaho ko isud ko og trabaho para siyempre para makapalit ko og imnonon para sad mahibaw sila ba nga ako moinom nako pareha nami moinom mao nga hangtod karon moinom na gid ko kay mamay akong nahuna-hunaan nga kung hilig ka og inom-inom na kay mga amigo mo duol may daghang muduol ni mga amiga amigo mao nga ang ilang imnon kaniadto mao na sad ang akong imnon karon mao nga karong higayuna aron mahibaw mo nag-andam gid kog imnon no nasad para ipahibaw sa tanan ba nga ako moinom nako time pa ako sang kuhaon akong imnonon akong ipakita ninyo ha kadiyot lang kay lain kayo ba abi kay di ka kabaw mo inom mupalayo na noon sila nimo so unfair bitaw kayo ang kalibutan bitaw mo napugos ko sa pag inom-inom kuhaon ako akong imnon kadiyot ha mga igsuon mao na ni akong imnonon karon para dili lang sila mopalayo nako ba kini bitong akong gikuptan ini na slice bread nya na slice bread nya color nga murag kuan kining brown gitawag man nilag Milo mo na karon sukad lang sige kog inom ani nga kining imnonona nagana kog amigo amiga Milo ra di ay ilang gusto salamat kaayo sa pagpaminaw ha Milo ra di ay maigsuon Milo rang imnon para matarong ang kinabuhi ba